atong ebanghelyo karon nga kabuntagon or karon nga Domingo nga nag-ingon nga kun duna pay mulabaw sa atong gugma sa Dios, unya nagplano kita nga musunod kaniya, dili gayud kita pwede nga musunod kaniya. Maayong buntag sa tanan. Karon ang ika-23 nga Domingo sa ordinaryong panahon and 11 Sundays to go, mag-end na ang atong ordinary time. And we will celebrate the feast of Christ the King. We will start the new liturgical calendar which is Advent. Ang atong tema karon, gitawag kita sa pagsalikway sa tanan og mahimong mga tinuod nga sumusunod ni Hesukristo. Ug kun kinsa ang dili mosunod kaniya tungod kay mahadlok nga kamatayon ang iyang dangatan, usa may buot pasabot nga naay mga tao nga dili nga mahadlok mosunod sa Ginoo kay mamatay sila. Unsa may mamatay? Mamatay ang ilang dungog, mamatay ang ilang reputasyon sa katilingban o sa palibot, mamatay ang ilang pagkasikat o pagkakwartahan. Kana nga mga tao nga adunay ing-anak nga klase nga kahadlok nga dili mosunod sa Ginoo, dili usab pwedeng mahimong tinun-an ni Kristo. Mga igsoon, ang pagsunod sa Ginoo nagkinahanglan og desisyon gikan kanato. Amen ba? Kinahanglan mga igsoon mag-decide gyud ta kung musunod bagyod ta sa Ginoo o dili, kung mahimo batang Kristohanon o dili. Kay sultihan mo nako sa walay paglipod-lipod, ang pagka-Kristohanon o ang pagsunod sa Ginoo dili ni sayon, dili ni mahitungod kung kada Domingo ka musimba, dako imong gihatag nga tithes ug offering, involved ka sa ministry, pila ka tuig na ka nangalagad sa Ginoo. Ang pagkakristohanon usa kini ka paglahutay. Ang sukod sa tinuod nga Kristohanon o sumusunod ni Kristo kun unsa kakadugay nga nagantos og naglahutay. Okay? Apan labaw sa tanan, ang pangutana nato karon nga adlaw, karon nga kabuntagon, tininuod ba ang atong desisyon sa pagsunod sa Ginoo? Siya ba gayud ang atong Dios ug manluluwas? O nag-awat-awat lang ta aron ignon nga nakaila pudta sa Ginoo sama sa uban? Daghan karon nga panahon, mga mga piki nga mga Kristohanon, mga tigpakaaron nga mga Kristohanon. Gitawag na sa Roman Catholic nga nomen Catholics. Nomen from the Latin word nga nominus, meaning name. Katoliko lang diha sa ngalan, sa bunyag Katoliko, pero ang kinabuhi dili Katoliko. Kitang mga taga-CEC, basin og CEC by baptism, by birth lang punta. Pero ang atong kinabuhi mismo wala maghulagway sa usa ka CEC nga Kristohanon. Sabtan ba? Dagan ka nato nga tigpakaaron ingnon lang ta nga Diyos nun. Apan diha sa buhat, diya sa pagpanulti, dili ta Diyos nun. Diyos nun lang ka, kay ang imong pamilya, Diyos nun pod. Ang Ginoo bagayod, ang numero 1 sa tanan nga aspeto sa atong kinabuhi. Is God really number 1 in everything in our lives? I remember our district youth camp, ang tema, God First. And I see some of the young people, they are wearing their God First shirts right now. God first. But the question is
in every aspect sa atong kinabuhi, is God really first? Kung abrihan ang atong mga kasing-kasing karon nga kabuntagon, abrihan atong kasing-kasing, kinsa ang makita diha nga naghari? Ang Ginoo ba? O ang atong kahakog sa kwarta? Ang atong gugma sa atong pamilya? Ang atong mga ambisyon o pagpaningkamot? If given the chance, abrihan atong kasing-kasing karon, kinsay naglingkod dinha? Kinsang ngalan ang nakatatak diha? Nga na nag-iya sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi. Very obvious kayo atong gospel. In fact, di naman gani unta ko maghumili karon because very enough na kayo ang gospel. It's already, unsa pa may angay dugang anak nga, gikan naman na sa atong Ginoong Kristo nga mga pulong. Niingon siya, kung adunay buot mo sunod kanako, apan mulabaw ang iyang gugma niya para sa iyang asawa, sa iyang anak, sa iyang mga igsuon, o bisan sa iyang kaugalingon, okay? Dili siya mahimong akong tinun-an. Most of us, we profess that we love God. Kadaghanan nato nagsulti ta nga nahigugma ta sa Ginoo, si Ginoong Kristo atong Dios ug manluluwas. We have been baptized, we have been confirmed. Nabautismuhan kita, nakumpirmahan kita, gikasal kita. Sacramentally, we are Christians. Kung sakramento lang ang hisgutan, matawag ta nga Kristohanon. Pero mga igsoon, ang gipangita sa Ginoo dili kung nakumplito ba nato ang mga sakramento, kung perfect attendance ta sa simbahan. That's not what God is looking. Ang gipangita sa Ginoo, ang kasing-kasing nga tinuod nga nagsunod kaniya, o ang kasing-kasing nga tinuod nga siya ra gyud ang numero 1 sa ilang kinabuhi. Amen ba? God demands loyalty and faithfulness from us. Ang Ginoo nagkinahanglan og loyalty gikan nato. Siya man ang atong langitnong amahan nga maayo sa nga tanan ug uban pa, apan dili nato kalimtan nga siya usab ang atong Dios. Og mga igsoon, basig makuyapan mo ani, ang atong Dios nga gialagaran siloso. Nasayod mo ana nga siloso ang Ginoo? Siloso ang Ginoo. Turn with me to Exodus chapter 20 verse 5. Exodo kapitulo 20 bersikulo 5. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios og abubhuan ako. Pader sa abubhuan, pader, para sa mga batanon ba nakasabot sa abubhuan. Abubhuan meaning siloso. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Very clear, when God gave to Moses the 10 Commandments, gi-emphasize gyud sa Ginoo pag-ayo kung unsay meaning sa ayaw pagsimba og laing Dios, og giklaro pa gyud sa Ginoo nga ang imong Ginoo Moses nga imong nga nagsulti niini abubhuan, siloso. Mga igsoon, let's not misinterpret this. Ang pagkasiloso sa Ginoo dili nabot pasabot nga nakasala siya. Kay ang silos sa Ginoo dili sama sa silos sa tao, nga kung kita tao magsilos, unsay sunod na dayon? Makasala. No? Kung ang imong asawa magpaduding dito sa lain, siyempre ang bana magsilos gid na. Unya inigsilos sa bana, ang iya ding hunahuna dayon, gusto na niya kulatahon or kung mahimo para mas nindot pa, patyon tong kipadudingan sa iyang asawa. Maunay resulta sa atong tawhanon nga silos. Pero ang pagsilos sa Ginoo, kung naatay laing Dios gawas kaniya, balaan nga silos ni.
o dili ni magkapahimo nga makasala ang Ginoo. Nasabtan ba? Mga igsuon timan siluso ang Ginoo but pasabot nga dapat wala gyud tay ibutang nga karibal sa Ginoo. Pangutana ang inyong kaugalingon karon nga kabuntagon, kinsa man ang karibal sa Ginoo sa imong kinabuhi? Who is God's rival in your life? Kinsa ang karibal sa Dios sa imong kinabuhi? Dili man, Father, si Lord man gyud number 1 all the way. Number 1, basig 1 imong pasabot, pero 1.9 dool na magto. Mga igsoon, dili gusto ang Ginoo nga number 2 siya, number 3. Bisan pag ibutang nimo top 10, ang gusto sa Ginoo number 1 kid siya. Sabtan ba? Ignay mong tapad, dapat number 1 ang Ginoo. Number 1 gid dapat ang Ginoo. Be kamo mga asawa og bana be. Sugot lugar mo nga naamoy katunga sa inyong asawa or bana? Kamo mga asawa og bana, musugot mo nga naamoy katunga. Kamo mga asawa, musugot mo ang inyong bana karong gabi dito muli sa inyo. Pagkaugma dito na puslain, sugot mo. Sugot na lang pod. Kamo mga bana, sus, labi na gid mga bana gid nga mura gid sa nakaminyo og kanang perlas ng silanganan. Sus, musugot mo ang inyong asawa. No, na may katunga sa inyong asawa karon gabi sa inyo mo uli pagkaugma dito sa lain. Dili gyud. Di ba? Mga igsoon natay tawhanon nga kinaiya nga moingon ta nga kun unsay ako gid na, di ba? Natay nga na kinaiya. What's mine is mine, no? Matod pa sa mga asawa, kung unsay ako gyud. Pero kung unsay sa akong bana, ako agyapon na. Ang mga bana pod natubag, kung unsay ako, kamisis ni tanan way ako. Di ba? Natay kinaiya nga, we claim ownership. Okay? We claim ownership on things. Mangangkon kita sa mga butang nga atua. Og dili ta musugot nga naay lain mo angkon ana. Tanawa ang prinsipyo. It's the same with God. Sama gyapon na sa Dios, no? Kita iya man ta sa Dios. So ang kunon kita sa Ginoo nga iya kita. Amen ba? Gibuhat kita sama sa hulagway sa Dios. Subot pasabot nga ang Ginoo gitak-iya nato. Mao na nga kung naatay lain nga simbahon, naatay lain nga higugmaon gawas sa Dios, dili mo angay ang Ginoo ana. Okay? Pero tanawa unsa ka honest o realistic ang atong ebanghelyo. Asa gitandik ni Kristo ang gugma? Kung kinsa katong buot mo sunod kanako, apan mas gimahal niya or mas gihigugma niya ang iyang asawa, anak, igsuon. Kinsa man ning asawa, anak, igsuon? Ang atong pamilya, no? Mga igsuon, bisan ang atong gugma nato sa atong kaugalingon nga pamilya, dili pwede mulabaw sa atong gugma para sa Dios. And only a few will understand that. Kaya nga naman, kay usahay gihimo nato nga atong Dios o atong kalibutan ng atong pamilya. Gihimo natong atong kinabuhi ang atong pamilya. That is human approach on love. Ingana ang tawhanon nga pagtan-aw may tungod sa gugma. Siyempre, muingon kita nga ang atong pamilya, napay uban mingon, akong pamilya, ang akong kusog, ang akong bato. Kuyawa kay bato. Kasi pagtuodan ng imong bana nimo boulders, saban. So pagtuodan nimo mga anak panambak. Di ba?
Kung wala nga akong pamilya, dili ko mabuhi. Haba diha, nabuhi na gani ka, maging nagkapamilya ka. Pero tanawa, kung imong sabton pag-ayo, okay? Ang kinabuhi sa imong pamilya nga imong gihigugma, ang tag-iya ana Ginoo. Pagkatao na to dinhi sa kalibutan, wala ta nagbuot kung asa ta nga pamilya matao. Tinuod dili. Ba? Kay kung ako pabuton, kung tagaan kog chance nga magbuot kung pamilya asa ko nga pamilya matao, diri gyapon ko sa akong pamilya. Siyempre. Okay? Pero siguro para sa uban, pabuton sila, dapat dito ko, anak ko ni Manny Villar. Dapat anak ko sa kontraktor. Dapat kwarta. Dapat Diskaya akong apelyido. Napatay. No? Dili ko na ni akong pamilya, kaya naunsang pamilya ha. Uy, pagkataon ako, gipakaon, ginamos, hangtod karon ni graduate na ako college, ginamos lang gihapon. Diba? Tinuod biya na, mga ginikanan, mao po ni ang usa ka realidad. Usahay ang atong mga anak bitaw, usahay. Di lang na nila isulti sa inyo, pero usahay magunahuna na sila nga, what if ka da? Ito ko sa laing pamilya na tao. Mangandoy ba? Pero dili na maong realidad, dili ta magsigig damgo ha. Dili ta magsigig imagine og what if. Tan-aw ta sa realidad. Wala ta nakabuot kung kang kinsang pamilya ta matao. Ang Dios ang nagbuot ni anang tanan. Ang Dios nagplastar ni anang tanan. Klaro kay sa atong balasahon sa Salmo kaganina, no? Nakita sa Ginoo kung giunsa pagsumpay-sumpay ang atong mga bukog diha sa tiyan, sa sabakan sa atong inahan. Okay? Kay balo ang Dios, ihanang tanan. Ug tungod kay ang Dios maoy tag-iya sa atong pamilya, dapat natong masabtan nga dapat ang magpasulabi nga gugma dili para sa atong pamilya, kundi para sa Dios. Timan ini, anytime God can take our lives. Bisan kanus pwedeng himuon sa Dios nga kuhaon niya ang atong kinabuhi. Even the life of your family. Kadumdum mo ni Job? You remember the story of Job? In just a click, anak, wala tanan ang naa kang Job. Pero tungod sa gugma ni Job, tungod sa gugma ni Job ngadto sa Ginoo, he persevered, nilahutay siya. Matod pa ni Job, no? The Lord has blessed and the Lord has taken it away. Blessed be the name of the Lord. Ang Dios maoy naghatag, ug ang Dios ra usab maoy mubawi. Bulahan ang ngalan sa Dios. Nasabtan pag-ayo ni Job nga bisag ang iyang pamilya nga gihigugma kaayo niya. Pero tungod kay ang Ginoo na maoy nagdikta nga kuhaon ang iyang pamilya, wala siya'y mahimo kundili magpabilin nga mahigugma sa Dios. Mga igsuon, kung abrihan atong kasing-kasing karon ug tan-awon kung kinsa ang naa diha sa atong kasing-kasing, kinsa may makitaan diha. And I'm pretty sure nga kasagara nato ang makita gid diha, ang nakabutang diha nga ngalan unsa man? Family. Kung dili manggaling family, friends. Kung dili manggaling kontraktor na inoon. Kwarta. Kung dili manggaling dream house. Mga pangandoy nato ang nakaukit diha. But then again, who is number one in our life? Mao na nga magpili ta karong adlaw, kinsa ang atong ipalabi o atong sundon sa atong kinabuhi. We have to choose this day
kung kinsa ang atong ipasulabi sa atong kinabuhi nga gugma. Ang ato bang gugma sa Ginoo o sa iyang kabubuton, is it our love for God and His will? O ang atong kagustuhan ug ang mga butang ug mga tao niini nga kalibutan nga atong giisip nga mas bilinhon pa kaysa Ginoo? Mga igsoon, the ideal Christian nga gipangita gyud sa Ginoo is kung tangtangon sa imo ang tanan, hukasan ka sa tanan niini nga kalibutan, hukasan ka sa imong dungog, hukasan ka sa imong kwarta, hukasan ka sa imong pagkasikat, hukasan ka sa imong titulo, hukasan ka sa imong apelyido o uban pa. Ang gipangita sa Ginoo nga kung mawala ng tanan, ang iyang gipangita nga ang mabilin diha sa imo kay ang imong pagkakristohanon. Okay? If everything is taken away from you, what God desires is that your Christianity will remain. Mo na gipangita sa Ginoo. Some of us, sad to say, gipaka-Diyos nato ang ubang mga butang, gipaka-Diyos nato ang atong trabaho, ang atong pamilya, ang atong mga kwarta, ang atong mga ambisyon, gihimo na tong Diyos ba? Okay? That even fulfilling Lord's Day, we cannot do it. Nga bisan pagtuma nato sa nga magsimba sa adlong Domingo, dili na nato ag kahimo tungod kay nanatay laing Diyos. Sabtan ba? Nanatay laing Diyos. No? Gipaka-Diyos nato atong mga talento, gipaka-Diyos nato ang atong mga hobbies nato. Gipaka-Diyos nato ang atong pagpangaligo. No? We cannot even fulfill Lord's Day. Magsimba tag Domingo. Pinakataas, 2 ka oras, 2 tunga. Pero kung mga ligo o dagat, kaya lagi mag-overnight. Nakita ninyo ang kalainan? We cannot go to church on Sundays. Maka-road trip ta. Why is that? Tungod kay we are replacing God with another God. Ug mao na gikasuk-an sa Ginoo. Manang giingon nga Diyos, manang giingon nga idolatry. Ug labaw sa tanan, by doing that, even though we say, bisan pag misulti ta nga nahigugma ta sa Ginoo, but sa atong lihok, sa atong mga desisyon, sa atong kinabuhi, dili numero 1 ang Diyos. Mo nang sa atong ibanghilyo kanina, niingon si Kristo nga, ang pagsunod sa Ginoo, sama daw na sa tao nga magpatukod og balay. Kung magpatukod tag balay, dili man kamo ingon diretso nga, engineer, ani ugma kay gusto ko magpatukod og balay, pero wa kay plano, wa kay budget. Diba? Ang sa ingon ni Ginoong Kristo, kinahanglan planuhon nimo una. Kay basin kuno og kutob ra ka sa haligi. Kaya wa man kay plano. Wa ka kabalo og pila kay estimate kung nga mahuman ang tibok balay. No? Pila isweldo, pila ang materyales, uban pa. Kaya ang imo nagpataranta ka sa imong pagbati nga gusto ka. Diba? Ang ending, matupad na Ginoong Kristo, katauan daw ka sa imong mga silingan, ignon daw kanila nga, ngano kunong nagpatuga-tuga ka og patukod og balay, o niya dili ka makapahuman. Ha? Murag kita gud usahay god, mangutang ba? Tala rag pangutang, wa nagunahuna nga 50% man ang interest. Ba't utang na ko? Dito sa tingbayad na, ato dito nagkalapait. Ngano man, kay wala magplano daan. Gigamit man kaysa dani. Ha? Kung sa'y angayan gamiton di ay, kani o kini? Kining duha.
ang gamiton. Ha? Use your head and use your heart. Kay kung kinira pud imong gamiton, wala ni maunang sayop gid pirmi imong desisyon nganuman puro ra pagbati. Pero kung kanira pud imong gamiton, wala pud ni, okay? Dili man masayop ang imong desisyon, wise man kay kani man imong gigamit, pero mura ka og dili tao. Nganuman, mura ka og diktador ana. Dapat kining duha mga igsuon atong gamiton. The same with our decision to follow God. Sa dihang nagdesisyon ta nga mosunod sa Ginoo, gamiton nato ni. Dili ta magpadala sa emosyon nga, grabe kaayo. Na-encounter na ko ang Ginoo gyud. Lipay kay ko kinakailan ako Ginoo. Then what's next? What's the plan? Unsay plano? No? Yesterday sa nag-Bible study ko gahapon sa Mission Church nato sa Talisay. And then some of them, naadad tong time nga nag-altar call si Bishop dinhi. And they got to know Jesus as their Lord and Savior. Ako silang gipangutana, kumusta yung experience ato? Silang, okay ko no, anak, kanang nigaan ang ilang pamati. And then, follow up din ako pangutana, unsa na karon inyong himuon sa inyong kinabuhi? Ingon sila nga, Father, mag-alagad nami sa Ginoo. Father, dili na namo buhaton tong mga dili maayo nga among nahimo kaniadto. Okay, good. Ko sige, maayo na. Pero you always decide to follow Jesus. No, kung magdesisyon gid mo permi nga magsunod sa Ginoo. Mao na mga igsoon, ang pagsunod sa Ginoo dili ni kausala nga desisyon. Our following to Jesus is not a one-time decision, but it's an everyday decision. Ang atong pagsunod sa Ginoo. Kada adlaw ni. Kay kung kausara ka mag-decide, musunod ka sa Ginoo, surely mapalpak ka. Okay? Mao na mga igsoon, kung pilion nato ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo, kinabuhi ang atong maangkon. Amen ba? Muna atong first reading kaganina, Deuteronomy chapter 30 verse 16, no? Magkinabuhi kamo og dugay og mudaghan og panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios didto sa yuta nga inyong sudlon og panag-iyahan kon musunod kamo kanako. Unsay resulta kung musunod ta sa Ginoo nga tinuray ta nga musunod sa Ginoo? Panalanginan ta sa Ginoo, mudaghan ta, no? Mudaghan atong Father, ay nami padagan na Father, kay wala nami kapakaon Father. Sakto na ni. But pasabot mudaghan ba? Mudaghan ang sama nimo. Og ang tanan nga mga yuta nga atong sudlon, atong panag-iyahan. Dili na literal pagsabot ha nga tama mo tungtong kadto sa yuta imo na dayon trespassing ang tawag ana. Pwede ka mapriso ana. Ambot pasabot ba kung unsay tinguhaon nimo sa imong kinabuhi, imong maangkon kung tinuoray ka nga mosunod sa Ginoo. Pero kadtong mga dili mupili sa pagsunod sa Ginoo, unsa man ang ilang dangatan, kalaglagan o kamatayon ang maangkon. In verse 17 to 18 in Deuteronomy chapter 30, apan kung dili kamo mutuman og mosunod kaniya og mosimba og muulagad hinuon sa ubang mga Dios, karon pa lang pasidad-an ko na kamo nga sigurado gayud nga malaglag kamo, dili kamo magkinabuhi og dugay sa yuta. What's the purpose of this life kung dili mangkalita magsunod sa Ginoo? Okay? Napangutana ba na ninyo sa inyong gagalingon? So may kapuslanan aning kinabuhi akong magsigil at tagbakod kada buntag para magtrabaho. No? Mag-eskwela, mag-atiman sa atong pamilya. More day na? What's the purpose kung dili ta mag-decide nga magsunod sa Ginoo?
Mga igsoon, sa katapusan, God wants your obedience. Gipangita sa Ginoo ang atong pagkamasinugtanon. Okay? And remember this, kinahanglan numero 1 gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Naay kanta nga nag-ingon nga, aduna man ako'y gihigugma apan mas labaw gyud ka bisan pa sa akong pamilya. Usahay sakit kay pamation nga ang imong pamilya makigkumpetensya sa Ginoo. Pero wala man po nag-ingon ang Ginoo nga imong pasagdan imong pamilya. Ang tawag sa tao nga pasagdan ang iyang pamilya, pulpul na. May batasan na nga tao. Kung imong pasagdan imong pamilya, dili nimo atimanon, kay mayon ka nga Ginoo ra gyud ako gyud, bahala mo da, biyaan mo nako. Dili dili na ingan ambot pasabot. Ambot pasabot ba? Na kung moabot ang punto sa inyong kinabuhi nga kinahanglan mamili mo kinsa may pilion na nimo, Ginoo ba og imong pamilya? Ang imo bang gugma sa Ginoo o ang imong gugma sa imong pamilya? Ngano man, pamati mo niya, kung higugmaon nato una ang Ginoo ug unahon nato siya sa atong kinabuhi, dili nakaangayan mabalaka pa kung maunsa ang imong pamilya. Ha? Nadungog ninyo? Kung unahon nato ang Ginoo sa atong kinabuhi ug siya ang atong una higugmaon, dili nakakinahanglan nga mabalaka, mamatay sa kabalaka para sa imong pamilya. Ngano man, kay ang Diyos nakakita sa imong kasing-kasing, nakakita siya sa imong tinguha pangandoy para sa imong pamilya. Ug ang Diyos tungod kay giuna nimo siya, gihigugma nimo siya labaw sa tanang butang, no? God will take care of your family. Amen ba? At imanon sa Diyos na God will give you the grace to do that. Okay? And this is the reality. Sometimes, lisod din namo, especially kaming mga clergy, nasayod ta nga sa Charismatic Episcopal Church, ang atong mga clergy, pwede magkapamilya. And whether we like it or not, usahay, magbangi gyud. Magbangi ang commitment sa pagpangalagad o ang commitment sa pamilya. It's difficult. Lisod. Lisod nga. Gusto ka mangalagad sa Ginoo. But at the same time, di man gid malikayan nga na mga panahon nga maglangi gid ang pamilya. Mangayog atensyon, mangayog oras. Kasi siguro pod ang bana pod siguro, wa pod maghatag og oras. No? Una, kitang mga clergy, balansiyan kin nato. Pero di sad pwede nga biyaan nato atong pagpangalagad. Kato na tatanan dito sa pamilya nato. Timan nga sa diyang giordinahan ta, gikasal ta sa Ginoo. Duha atong kasal. In fact, kasal mis Ginoo, kasal pod mi sa among kaugalingong pamilya. Okay? But, uban sa tabang sa grasya sa Ginoo, we can do that. But we have to choose. Kinsa gid ang mulabaw sa atong kinabuhi? Kinsa gyud ang numero 1? Is it really God nga tag-iya sa tanan, tag-iya sa atong pamilya? Or is it ang atong kaugalingon o guban pa? Amen ba? Please stand. Karon nga kabuntagon, let us sing. Let us rearrange our priorities. No? I want you to close your eyes. Just close your eyes. Ipiyong imong mata and then pangitaa kinsa ang number 1 sa imong kinabuhi karon. Kinsa ang number 1 sa imong kinabuhi, and kung dili na ang Ginoo,
today is the day nga imo nang ayuho na God should be number one. There's no compromise on that. Dili na pwede sabutan pa. Na Lord, pwede ugma na lang ka. No. Every second of our life, no, as we sing this song,